Luke chapter 7 and verse number 40. Luke chapter 7 verse number 40. Magbasa ta hangtod sa 43. Kung na nasa amen? Tanamaning dog palig para sa magbasa pulong sa Diyos. Luke chapter 7 and verse number 40. English una, Bisaya ikaduha. And Jesus answering said unto him, Simon, I have somewhat to say unto thee. And he saith, Master, say on. There was a certain creditor which had two debtors. The one owed 500 pence, and the other 50. And when they had nothing to pay, he frankly forgave them both. Tell me therefore, which of them will love him most? Simon answered and said, I suppose that he to whom he forgave most. And he said unto him, Thou hast rightly judged. Bisaya. Og si Jesus nga nagatubag, miingon nga to kaniya, Simon, ako may igsusulti nganha kanimo. Og siya nagiingon, magtutudlo, isulti. Tihay, uska tigpahulam, nga dunay duha ka nakautang. Ang usa nakautang og 5 kagatos ka denario, ug ang usa kaliman. Sa usa 50 lang, ang lain 500. Ug sa diha nga sila walay ikabayad, siya sa dayag mipasaylo kanilang duha. Busa, sultihi ako, kinsa kanila ang pinakalabaw nga mohigugma kaniya. Si Simon mitubag og miingon, akong naghunuhuna nga siya, kang kinsa siya mipasaylo og pinakalabaw. Ug siya miingon nga kaniya, ikaw sa matarong nakahukom. Now turn with me to Matthew chapter 18 verse 34. We're going to just look at one verse. Matthew chapter 18 verse 34. Matthew chapter 18 verse 34. Kunana say amen? And his Lord was wroth and delivered him to the tormentors till he should pay all that was due unto him. That word tormentors properly means torturers. You translate magsasakit, pero nako medyo weak. Ug ang iyang agalon napungot ug mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nganha kaniya. Di gyud ko mag-adjust sa akong pagwalay gibase sa mga tao nga moapil sa service. Nagdahom ko, nagampo ko nga ang Diyos mohatag na tog mga bisita karon kay ang Sunday school lesson kaluwasan, ang message karon kaluwasan gihapon. Pero ang Ginoo walay sayo, so magwali ko gihapon sa mensahe nga gihatag kanako sa Ginoo, and magampotang ang Dios mo gamit niini sa mong church karon. Tara my message this morning, Naay Bayronon, Apan Walay Ikabayad. Naay Bayronon, Apan Walay Ikabayad. Magampo na ta. Dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karong buntag. Now, Father, would you please bless the message this morning? Would you fill me with your Spirit as I preach? Lord, I'm not sure exactly what you have in mind by the message this morning, but God, I'm going to preach it exactly the way you gave it to me yesterday. Lord, I'm going to preach it today as if there's 50 visitors in front of me. I'm going to ask Holy Spirit that you'd fill me, empower me, and use this for your plan and your glory. I pray, Lord, that you'd stabilize and strengthen our faith. But most of all, Lord, I pray if there is someone here who's somehow not saved, Lord, para kanamo ang tanan na rin naluwas, pero wala mi kabalo sa kasing-kasing sa tao. So mga ko Ginoo, kung naay tao diri wala pa naluwas, na siya maluwas gayud karon buntag. Lord God, would you please fill me with your Spirit as I preach. Empower me, God, please. We love you. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod.
Sa sugilan ng atong gibasa karon karong buntag, si Jesus midawa sa pagdapit nga manihapon diha sa balay sa usa ka Fariseo. Niya ang panahon nga si Kristo naglakaw diri sa kalibutan, ang mga Fariseo maong pinakastriktong relihiyosong grupo sa tibok nasod sa Israel basin sa tibok kalibutan. Walay laing nga naglabaw kanila diha sa pagkastrikto, diha sa ilang devotion sa ilang religion. Busa tungod sa ilang strictness, tungod sa ilang mga rules o ang paagi sa ilang pagkinabuhi, tungod sa ilang batasan, sila naghawid sa sayop nga hunahuna nga sila mas maayo kaysa uban. Ang tanan lain tao gitamay nila ingon nga ubos gyud sa ilang kaugalingon kana ang batasan sa mga Fariseo. Tungod sa kadaghan sa ilang mga rules, sigurado gyud sila nga ang Diyos na espesyal nga dapit sa iyang kasing-kasing alang kanila. Have you ever met somebody like that? Garbosot na gyud tungod sa tanan niyang mayong buha sa iyang pananaw. Ang mapahitason nga attitude sa mga Fariseo makit-an lukop sa Gospels diya sa Matthew, Mark, Luke, John. Apan naius ka sugilanon nga si Kristo mihatag kanato sambingay nga si Kristo mihatag kanato nga pinakaklaro kabahin sa huno-huna sa Fariseo, kabahin sa iyang kaugalingon o kabahin sa uban. Turn with me to Luke chapter 18 verse 10. Luke chapter 18 and verse 10. Luke chapter 18 and verse 10. Kunana sa amen. Si Kristo nagaspuri dere, o iyang gisulti, 2 men went up into the temple to pray, the one a Pharisee and the other a publican. The Pharisee stood and prayed thus with himself, God, I thank thee that I am not as other men are, extortioners, unjust, adulterers, or even as this publican. I fast twice in the week. I give tithes of all that I possess. Duwa ka tao mitungas nga to sa templo aron sa pag-ampo. Ang usa, Fariseo, o ang lain, maniningil o buhis. Ang Fariseo mismo mitindog og nagampo sa ingon, Diyos, ako nagpasalamat kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tao, mga I'm sorry, I'm having a hard time with the sign. Tigpangilkil, mga dili matarong, mga mananapaw, o bisan ingon niini maniningil og buhis. Ako nagpuasa kaduha sa usa ka semana. Ako naghatag og mga ikanapulo sa tanan nga akong naangkon. Dili maka simhot man sa garbo nga nagsaka gikan kaniya sama sa aso gikan sa nagasunog nga basura. Can't you just feel it? You smell the stench. Makasimhot ka sa baho sa iyang garbo. It's an amazing thing about garbo. Dalit ta makamatikod og garbo diha sa tanan pero hinay kayo sa atong gawgulingon. Diretso magsimhot sa garbo diha sa uban pero maglasod nga mo kita sa atong gawgulingon. But you can sense the pride, the arrogance, ang pagkamapahitason sa lamang Ginoo nga dali ko sama sa uban. Para kanako, base na itaw dali mag-uyon niya na pero wako'y labot. Para kanako, naiusa lang ka grupo sa mga tao diri sa Pilipinas nga haduol nini nga klase sa laway nga garbo. O kana maong mga bayo nga giyatagan og gamay nga awtoridad. Walay taong mas mapaggarbohon kaysa bayo nga naay gamay nga awtoridad. And that's that kind of attitude. Have you ever met somebody like that? You know what I'm talking about? Gamay nga government official and whoa! Let's just be honest. Have you ever met a humble bayut who had authority? I haven't.
I'm still looking though, napay paglaom. So you shouldn't say things like that. I don't care, it's true. Nag-share ko sa mga bayot, and sa akong experience, kung wala sila position, dili dako gyud ilang education, nay dakong chance sila maminaw sa gospel. Pero kung nay gamay nga autoridad, wow! Kana ang klase sa laway nga garbo nga atong makit-an diri sa mga Fariseo. Sila kinasing-kasing nga nagatuo nga mas maayo sila kaysa tanan lain. O ang pinakalusod nga tao sa kalibutan nga paaluwason maong tao nga napuno sa garbo. That's the reason it's so difficult to get rich people saved. Kanamo rasang lusod kayo mag-share sa mayong balita nga sa mga dato. Dili tanan, pero kadaghanan. Ang kadato o kauswagan, halos kasagaran mo tumong sa dakong garbo. Turn with me to Mark chapter 10 verse 23. Tanawon sa gisulti ni Kristo kabahin sa kadato o kaluwasan. Mark chapter 10 verse 23. Mark chapter 10 verse 23. Kunana say amen. And Jesus looked round about and saith unto his disciples, how hardly shall they that have riches enter into the kingdom of God? And the disciples were astonished at his words, but Jesus answereth again and saith unto them, children, how hard is it for them that trust in riches to enter into the kingdom of God? It is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of God. Ug si Jesus mitanaw sa palibo, ug nagingon nga to sa iyang mga tinun-an, pagkalisod kanila nga adunay mga bahandi sa pagsulod nga to sa gingharian sa Dios. O ang mga tinun-an na hingangha sa iyang mga pulong. Apan si Jesus nagatubag pag-usab ug nagiingon nga to kanila, mga anak, pagkalisod ni ini alang kanila nga nagsalig sa mga bahandi sa pagsulod sa kingharian sa Diyos. Mas masayon pa lang sa camel sa pagluso sa mata sa dagom kaysa usa ka tawo nga adunahan sa pagsulod ngadto sa kingharian sa Diyos. Mao ba? Mao ba? Mas nasud ba alang sa mga dato nga maluwas kaysa mga pobre? Kay? Dalitong murang Diyos walay guma sa mga dato. Naiguma siya kanila sama sa tanan. Apan hinuon. Tungod ang mga dato, I'm sorry, I got myself confused. Let me try that again. I'm going to reread it again. Nasayop ko. Dili tungod ang Diyos walay gugma sa mga dato. Apan hinuon tungod ang mga dato, dali mapuno sa garbo. O hinay nga moangkon nga sila nang hinahanglan og tabang. Can I say this morning, kung ikaw naluwas diha sa pagkapobre, kana nga pagkapobre, usa sa pinakadakong panalangin sa imong kinabuhi. Alang sa halos tanan, ang katigayonan mahimong usa ka babag sa kaluwasan. Kana manggurang kahimtang sa mga Fariseo diha sa panahon ni Kristo, religyoso, dato, ug napuno sa garbo. Religyoso, dato, ug napuno sa garbo. Kanamo rason nga ang kadaghanan nila, dili tanan, pero ang kadaghanan nila nagsalikway ni Jesus Kristo. Dili tungod walay ebidensya, apan hinuon tungod napuno sila sa garbo. Turn to John chapter 12 verse 37. John chapter 12 verse 37. John chapter 12 verse John chapter, I lost my place. 12, yes, John chapter 12 verse 37. Kung nasa amen? But though he had done so many miracles before them, yet they believed not on him. Apan bisan nga siya nakahimo og daghang kaayong mga milagro sa ilang atubangan, bisan pa
wala sila mituo kaniya. Wala sila nababagan sa kakulangon sa ebidensya. Nababagan sila sa ilang kaugalingong garbo. Kanak man ang klase sa tao nga nagdapit ni Jesus nga to siyang balay alang sa panihapon, usa ka Fariseo na puno sa garbo. Ang taong naghuno-huno nga gidawa siya sa Dios daan tungod sa tanan niyang maayong buha. Samtang sila nagkaon, naius ka babae nga nagsulod sa balay ug nagduol ni Jesus. Naghuno-huno ko kabay nining a story sa gahapon. Ang culture sa Pilipinas mas duo sa culture sa Biblia. Na stranger, nagsulod lang sa balay, naglingkurad. Kanadali mahitabo sa US. Pero kung ako mabasa rin, syempre ang tao nagsulod sa balay. Pero sa Biblia, what? I'm sorry, sa US ang tao maghuno. What? Nga naman nakadrihawa ka? Let's read the story. Luke chapter 7, verse 37. Balik na ta sa atong text chapter. We're going to start back a little bit and read the story. Luke chapter 7, verse 37. Luke chapter 7, verse 37. Kunana say amen? And behold, a woman in the city, which was a sinner, when she knew that Jesus sat at meat in the Pharisee's house, brought an alabaster box of ointment. Og tanawa, usa ka babae sa syudad nga usa ka magsasala. Na kini wala na kasturya kabayan sa magsasala nga, kitang tanan magsasala. Dili ka na nga klase sa magsasala. Kini na kasturya kabayan sa babae nga naidungog nga daotang gyud siya. Morag immoral siya. Morag prostitute siya diya sa community. Notice it says, of the city. In her city, she was known. Nang mga tao nagkaila kaniya siya uskadaot ng tao. Bisan ang Fariseo na hibalo diretso nga kini uskadaot ng tao, babae. Og tanawa, uska babae sa syudad nga usa ka magsasala. Sa diha nga siya nasayo nga si Jesus milingkod aron sa pagkaon diha sa balay sa Fariseo. Midala og usa ka sudlanan nga alabastro sa haplas. Now, kanamahal kayo. Nailaing store pipila kasi manan nilabay nagwali ko kabayan sa babae nagdala sa alabastro box naghatag 300 pence ang bili ang halos tibok ang sweldo sa halos tibok nga tuig. This is a lot of money. Somehow this woman made a lot of money. Diya sayang business na siya dakong kwarta. Pero na siya dautan nga miagi. Almost certainly a past of immorality. Murag prostitute siya sa iyang miagi. Pero karon nagtuon na siya ni Kristo. Ug napuno siya sa pagkamapasalamat thankfulness para sa kaluwas ang nagihatag kaniya sa Ginoo. Look at verse 38. Nagasturi gyapon kabayan sa babae. And stood at his feet behind him, weeping. And began to wash his feet with tears, and did wipe them with the hairs of her head, and kissed his feet, and anointed them with the ointment. Og mitindog sa iyang tiilan sa likod niya nga nagahilak. Og misugod sa paghuga sa iyang mga tiil pinagi sa mga luha. Og mipahid kanila pinagi sa mga buhok sa iyang ulo. Og mihalok sa iyang mga tiil og midihog kanila pinagi sa haplas. Kini nga babae nakasabot sa iyang pagkasad-an atubangan sa Dios. Og mapasalamat ton gayud siya sa pagpasaylo nga gihatag kaniya. Pero tanaw ang sunod verse. Tanaw na to unsay gihunuhuna sa Fariseo kabahin ni Jesus tungod ni ini nga babae nga naghikap kaniya. Look at verse 39. Now when the Pharisee which had bidden him saw it, he spake within himself, saying, This man, if he were a prophet, would have known who and what manner of woman this is that toucheth him, for she is a sinner. Karon, sa diha nga ang Fariseo nga midapit kaniya nakakita niini, siya misulti sulod sa iyang kaugalingon nga nagiingon, kining tawhana, nakastorya ka ba ni Kristo, kining tawhana kung siya usa ka propeta na sayod unta kinsa ug unsa nga matang sa babae kini nga nagahikap kaniya kay siya usa ka magsasala. Ganan kung mamatiktan ninyo nga kini nga lalaki
nangita man sa rason nga dili motuo ni Jesus. Do y'all see that? He was looking for an excuse. Kung siyang tinuod nga propeta, nahibalo man siya nga kinius ka hugaw nga babayi, di ko makatuo diha sa tao sa maniana. Motugo siya mo hikap niya. Di ko makatuo niya na. Kana nga paagi sa hunahuna, kanunay nagamot diha sa garbo. Pero kana akong nakita na. Kana ang batasan sa kadaghanan sa mga Fariseo na puno sa garbo, nangita sa alibay. Kining mapagarbohon nga tao, wala nangita sa kamatuoran, nangita siya og alibay aron magpadayong gihapon diha sayang pagkadali matinuohon. And now we come back to our text verses, verse number 40 and 41. Let's read it. I love it says, Jesus answered. Now wait a minute. Ang Fariseo, asa siya nagastorya? So it's saying kasing-kasing. What's it say? Now when the Pharisee had bidden him, he spake within himself. Wala siya naglito gyud. Pero tanahon sa gisulti kabayan ni Kristo. And Jesus answering said unto him. Si Kristo nagtubag sa iyang hunahuna. And Jesus answering said unto him, Simon, I have somewhat to say unto thee. And he saith, Master, say on. There was a certain creditor which had 2 debtors. Pila ka debtors? The one owed 500 pence, and the other 50. Og si Jesus, nga nagatubag, miingon nga to kaniya, Simon, ako may igsasulti nga na kanimo. Og siya nagaingon, magtutudlo, isulti. Dihay, usa ka tigpahulam nga adunay duha ka nakautang. Ang usa nakautang og 5 kagatos ka denaryo, 500 pence. That's more than a year and a half of wages. 5 kagatos ka denaryo og ang usa kaliman. So ang usa dako gyud ang utang, ang ikaduha mas gamay, 1/10 na lang, 500 og 50. Ang hulagway dari klaro gyud. Si Jesus nagkumpara sa Fariseo ug sa babae nga naghugas siyang tiil. You see, sa hunahuna sa Fariseo, ang iyang sala gamay ra kung itandi sa mga sala sa babae. Kanang paagi sa hunahuna sa tanan tao, sa tanan mga relihiyon sa kalibutan, magkampara sila sa ilang kaugalingon sa laing nga mas dautan aron mag-feel sila nga ako ang matarong mas maayo ko kay kaniya, sumurag malangit ko. Ang mga tao maghukam pinaagi sa pagkampara sa lain tao. Ang Diyos maghukam pinaagi sa pagkampara sa iyang pulong. So siya naghunahuna, gamay ra akong sala. So si Kristo naghimo sa hulagway sa picture. Aron magkampara kanilang duha. Para sa Fariseo, ang babae, murag, uska prostitute, hugaw kayo siya. Ug ako, ang religyoso gyud. So, sa iyang pananaw, dako gayud ang utang sa babae, ug iyaha gamay ra. So, if he was smart enough to understand what Jesus was doing, kung nakasabot siya nga si Kristo naghimo sa hulagway kabahing kaniya mismo, kung nakasabot siya, diretso siya maghuno-huna, ang babae ang naidakong utang ug ako gamay ra. Malipayon na siya kay gamay kayo ako, dako gyud iya ha. Look at verse 42. Tanawa ang sunod. This is very important. And when they, silang duha, and when they had nothing to pay, he frankly forgave them both. Tell me therefore, which of them will love him most? Kung sa diha nga sila walay ikabayad, siya sa dayag mipasaylo kanilang duha. Busa, sulti ako, kinsa kanila ang pinakalabaw nga muhigugma kaniya. Naitulo ka pulong dire nga importante kaayo. Sa Bisaya, sila walay ikabayad.
Silang duha ang Fariseo nga huno-huno naggamay akong utang ug ang hugang nga babae nga naidakong utang. Silang duha wala gayoy ikabayad. Si Kristo wala nagsulti nga silang duha nakulangan og ikabayad. Iyang gisulti nga silang duha walay ikabayad. Now that hurts kung ikaw ang Fariseo, makasakit manggod. Kanaos ka hampak sa iyang garbo. Si Jesus nagtanaw ni ining mapagarbohong relihiyosong tao ug misulti kaniya, ikaw nagato nga dako ang utang sa babae ug imo ha gamayra, pero pareho gayud ang inyong kahimtang wala kamoy ikabayad. Kamong duha na ay bayronon apan wala gayoy ikabayad. Ang tanan tao niya ng panahon na stay with me here. Ang tanan tao niya ng panahon na nakasabot sa balaod sa utang. Kung ang utangan walay ikabayad, padulong siya sa prisuhan. It was called debtor's prison. Even in America, 150 years ago, we had debtor's prisons. Mapriso ang tao nga dili mo bayad sa iyang utang kay gi-consider siya, giisip siya ng criminal, naghulam o wala mi bayad. That's called stealing. Nag-adjust ta sa atong huno na karon sa mga tao nga utangan. Now we say, well, they didn't pay their debts. No, they stole that money. Ang babae dari sa atbang nasuko gyud. Siyang nagpahulam using the property atbang sa collateral. Siya ang nagpahulam. Ang yang, I forget pila ba yung gipahulam, basin 1.2 million, 1.5, yung 1.2 ba? 1.2 million yung gipahulam. Saktong grammar, gipahulam. Nagborrow siya 1.2 million, dayon wala nagbayad sa iyang utang. So nawala ang ilang lote. Pero siya gapuyo sa dawo. So ako nagtabang sa pamilya gapuyo diri, ug dako yun. Nagbati ko ang Diyos kanan ako mutabang yun nila. Akong gihatag kanila 1,000 USD. 55,400 pesos akong gihatag kanila. Aron makatukod sila sa balay sa laing dapat. Dili ko utangan nila. Just tabang ra kaya nag-feel ko ang Diyos kanan kita mutabang. By the way, ang tibok pamilya naluwas sa katapusan. Og murag nalipay gamay nga makalayo gikan sa akong pagwalay matag Domingo. Pero ang igsoon nga nagpahulam. Am I saying that or naghulam? Nagpahulam caused the debt. I just feel like I'm saying it wrong. It feels like naghulam ra. Pahulam is the person who gives the money, right? And hulam is the person who takes it. So it's naghulam. Okay. You all understand what I mean. Siya nasuko. Ganan pud siya og bahin sa among kwarta dire. Balik-balik naningil siya. Balik-balik nangilad. Nangilad yun siya. Naghimo sa lain-laing plano na makak. Uy, nasamok ko kaniya. Balik-balik. Akong gihatag nila gamay ra aron mukuha sa ilang lola, sa nanay. Gikan dito aron dali kinahanglan mukuha sa pulisya, mapugos gyud. So akong gihatag nila gamay. Finally, nagtawag ko sa bangko. I said, nasamok gyud ko nining bayhana. Ug siya na ang representative sa bank, si Sir Monaco, siya niya ato siyang balay, basing dito sa City Hall. Siya nagsulti, wala kay katungod maningil kaniya. O kinigyuri ang gisulti. Yung gisulti. Pero dako gyuri ang gihatag sa akong ikson, ako gamayra. Can you spell bagag na wong? Kanagyuri ang gisulti. O bright kayo ang bank representative. Yang gitubag. Oh, pero ikaw ang naghulam sa 1.2 million. O wala nagbayad. Ikaw ra nagkuha sa 1.2. Ang imong parente gapuyo diri wala. Nagreklamo ka kabayan sa 50K, ang imo 1.2. Bagag nawong. Kaya sa panahon sa Biblia, dalitang tangon imong lote, mapriso ka. Og kung mulantaw ka sa stories ni Jesus, makita ka, ang prisuhan sa utangan, torture chamber man.
Let's go back to our first text verse, our second text verse earlier, Matthew 18:34. Kini naggikan sa laing parable, but it explains to us the way the law worked in the time of Jesus. Diya sa panahon sa mga Roman, unsay balaod kabayan sa utangan nga walay ikabayad. Matthew 18 verse 34. Matthew 18 verse 34. And his Lord was wroth and delivered him to the tormentors. That's torturers. Till he should pay how much? That was due unto him. Ug ang iyang agalon napungot ug mitugyan kaniya ngadto sa mga magsasakit hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nganha kaniya. Unsa kadugay nga ang tao ipabilin sa prisuhan sa mga utangan hangtod ang utang mabayaran sa kinatibuk-an. Ang yang panahon sa prisuhan dili ang bayad. Kana ang motivation lang aron imong pamilya mo bayar aron makagawas ka. So unsa kadugay mabilin siya? Permanente hangtod mabayaran ang tanan. Kana ang balaod sa panahon ni Kristo. Ug si Jesus nag-ingon nining relihiyosong tao kini nga Fariseo. Paminaw na. He said, ang tanan nimong maayong buha walay pulos para sa imong kaluwasan. Sama ni ining immoral nga babae, ikaw walay ikabayad. Ang buha way labot sa kaluwasan. Kung gamay mong dako, imong utang, or dakok yun, ikaw walay ikabayad. Jesus was saying to this self-righteous, proud man, ikaw kinahanglan pasayloon sama ni ining daotang babaye. Kadaghang sa tao sa atong kalibutan karon nga nagatuo nga sila madawa ngadto sa langit tungod ang ilang utang sa sala mas gamay kaysa utang sa uban. Wala sila nakasabot. Bisan mas gamay imong utang, ikaw walay ikabayad gihapon. Ang bayad sa sala dili mayong buhat. Dili sa mayong buha. Dili sa mga buha aron walay si bisang kinsang tao gayud nga magpasigarbo. Kung nagato ka nga naluwas ka tungod mas maayo ka kaysa uban, nasayop gyud ka. Ikaw kinahanglan pasayloon ug luwason sama sa tanan. Are we still in Matthew chapter 18? Look at the verse again. Matthew 18:34. And his Lord was wroth and delivered him to the tormentors. How long? Till he should pay all that was due unto him. Hangtod nga siya gayud makabayad sa tanan nga nautang nganha kaniya. Nakoy pangatana. Kung ang tao ang naasalod sa jail, tungod wala siya nagbayad sa iyang utang, unsaon niya pagbayad? Dalit man mahimo. Ulahin na. What na work? Dalit na makabayad. Kana ang perpektong panaglitan sa impyerno. Unsa kadugay nga ang tao masunog sa impyerno? Hangtod ang iyang utang mabayaran na. O kanusa ba? Di yun. Kaya ang sakripisyo ni Kristo madawa sa Ginoo. Dito sa prisuhan ang utangan, wala gihapon bisan unsay ikabayad. Dili siya mag-antos, ingon nga pagbayad sa iyang sala. Nag-antos siya hangtod bayaran ang utang o what na tsansa. Kanamura ang permanente ang impyerno. Dili gayud motiwas ang tao og bayad sa iyang sala. So, unsa man ang paglaom alang sa sad-an nga mga tao? The answer is once again in our text verse, ako ray mubasa. And when they had nothing to pay, he frankly forgave them both. Ug sa diha nga sila walay ikabayad, siya sa dayag mipasaylo kanilang duha.
Para na ako, frankly, nagpasabot diretso. Walay double talk, walay paghiskot, just diretso. Kana para na ako ang frankly. Siya, diretso, ni pasaylo, kanilang duha. Pamilya ako karumbuntag, Truth Baptist Church. Naglaom ko daan sa una nga naay mga bisita karon pero wala. Pero pwede kong mag-apply ni ini sa atong kinabuhi. Paminaw ko. Sa wala pa kay naluwas. Sa wala pa ka naluwas. Wala gayud kay ikabayad. But Jesus frankly forgave you. Si Kristo mipasaylo kanimo diretso. Sa dihang imong gibutang ang imong pagtuo diha kaniya diretso. Siya mipasaylo sa imong tibuok utang. Ako musulti nimo kung kanusa ang atong pagtuo, ang atong gugma para sa Ginoo mabugnaw na. Kung malimot ta sa kadako sa atong utang sa miagi. Who will love Him most? Siya nga na pinakadakong utang pasaylo. Pero ang atong problema, dako gyurang utang. Pero kung naluwas na, malimot ta sa kadako. O mabugnaw na ang kasing-kasing, that kanang panahon magsugod ta, maghimos mga alibay, kabayan sa pagbiya sa kababuton sa Diyos. Kaya nga naman, bugnaw na ang kasing-kasing, kaya na kaya gikalimtan. Ako mga tanan nimo karong buntag, nalimot ba ka sa kadako sa imong utang? Ikaw sama ba sa Fariseo, nagbantay sa uban, naghunahuna, well, mas mahal ko kay kaniya, so syempre ang Diyos ka na muluwas ka na ako. Pagkadako sa garbo sa tao, maghunahuna niya na. Nabugnaw ba ang imong kasing-kasing nato sa imong maluluwas? Nalimot na ka sa kadako sa imong utang. Nakay dakong gikalimtan. He frankly forgave them both. He frankly forgave them both. So I ask you, have you forgotten? Nalimot ba ka sa utang nga gipasaylo na ni Jesus Kristo? Why don't you check your heart today? Lantaw ang imong kasing-kasing, susiha ang imong kasing-kasing. Nabugnaw na, nakagikalimtan. Nakagikalimtan. On every head bowed, every eye closed.